na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Nagpasol di ay ka. Pues, aron mahingpit ang imong pagpasol. Paanhiyon ako si Robin. Tubag tayo ni Robin. Ibaw ko na ako kay kagusto na ako. Tubag. Hello? Sarah? My queen! Robin, makaari ka diri. Magpaabot ko nimo. Yes! Yes! Buwan ako! Within 15 minutes, naan ako. I love you, Sarah. Thank you. Bye. Muanhi si Robin. Nagbasol ka. Pues, magbasol ka gyud. Magbasol ka gyud, Piolo. Sa'y desisyon ni mo. Kuan una-una pa ko. Lihat ka diya talaga. Muwang lagi ng aping mo anong na. Namuha di, Buwa! ikaw na istamparos. Buyo. Tamparos? Saan tamparos mo? Sarah. OMG. Purbida kitang paros ka! Wala tingala siya kabugong sinibati. Itamparos ko niya. Wow! Unya! Sige buhatin mo. Nga, mamubawas ko. Okay ra. Come on, baby. Pahilob lang gyapon. Pahilob lang gyapon. Kabahin tingali ito sa iyong kalabot na ako. Nakadungog sa akong gisulti nga. Nagbasol ko nga nung siya may akong mahal. Mura ako ba? Di ko Lagot. ka... Abi di mo? Di mo na makaya na ako. Di ko makakaya na yun. Naktay lang. Ato lang yung pahiuman. Pahiuman tala ni. Bye, buloy. Kaya ni mo? Kaya pa. Kaya pa man. Pero nakubog ka. Kaya nakubog sa brida eh. Bitaw ba usahay. Dangob ko no tani. Pero di man masulbad. Ang problema, pinagis pa gino. Saya napalang ko. Paungaw lang eh. Pero, kadugang manos problema. Tinuon na. Kanang hubog. Paghubog purol ni mo din. Magkadugang problema ni mo. Ay. Noon sa Dugang problema lagi. Tungod kay, sa resulta, di nun ta magkatrabaho. Nawag naman ako sa konsyal. File lang kong leave. Oh, ikaw? Nga ako. Saan report sa opisina ron? Reportan dito. Report ko kay Bisig. Doon na isugo si Cons na ako. Palihog lang. Okay? Okay? Okay, bye. Si Robin. Hello, Robin. Hey, Risa! Nanawag lagi ka? You know what? Paduong ko silang Sarah karon. Huh? Kasayo ko it. Oo! Nanawag siya na ako. Really? Lagi! Nanawag siya na ako. Nga patuon ko niya. Wow, ha? Murag mao na ginaandako mong kahigayonan. Hopefully, Risa, hopefully. Congrats, ha? Basin pa di ay. Maog yun. Good luck. Thank you. Sige na, bye. Bye! Nanawag si Sarah niya. Og tuan na siya padung sa ilang Sarah. Si Piolo. Unsa day nahitabo? Hala, kun mao na. Kawawang Piolo. Ay! Buloy! Asa ka naman? Report to office day. Og si Piolo, dili gyud makajute? Dili yan siya. Hala no? Nya asa naman si Ja? Tuwaso na, padayog inom. Oy, padayon nag-inuan? Oh,
Walay kaon-kaon? Murag wa pa to kaon siguro. Lamaw ba? Hala ka! Mukha ka ba ito siya O inununay? kaon kay paborito na niya tagang chili. Purbida. O sa'yo giun-unin mo diha ha? Ay, nag-un-on man lamang kung Kaon kay mulmol. mulmol kaon kay to. Pali. Kaya sige taon to kino niya. Bida paghupaw ro gyud iyahang sumsuma na to. Panghupaw sa iyang problema. Hala, sige, atuon ako. Sarap na. Pwede na gipaabot eh. Asgit. Huh. Sige lantaw. O di ang gilantaw-lantaw. Kaya ni... Iabot ay. Hello, Sarah! Oh! Ay! Si Robin Hood! Robin, come in. Oh! Yung gisugot si Robin Hood! Robin... Gagbayan ni Robin Sarah! Shit! Dali, Robin. Oh, yes. Yes, Sarah. Yes. Si Buloy. Ibalik sing agi. Musumbong tingal itong piolo. Di ako higida. Fresh roses para nimo. Wow! Thank you! Bay, Bay, nga nang ibalik ka? bay. Balik ko. Ron pebawon. Tika ba nga? Ngaon sa? Nas Robin. Kakita ko, bay. Kakita ko. Oh! Kita ka? Kakita ko nga iyang gisugat. Giatbayan pang Robin si Sarah. Bida ni Robin na eh. Porbida di rin pagkila gabi. Karon, balik ka sad. Masig giganahan. Bida. Masig nagkasinabot na sila. Ako pa ni mo, bay. No? Taho na ni mo. Taho na. Akong kulatahon? Niya ako na buhaton sa may mahitabo. Sa man? Ha? Panggaon ko nila. Oo, kuan ka nang ako. Ang kining ang ako ba nga ipakita ron ni mo ba nga. Nagsilos ka. Unsa? Muli bata. Hindi lang ko magbinastos, Bible. Di na ko kaya nga muhimo niya na magbinastos ko makikaway ko. Tungod na, no? Dili. Oo, kuan bang bay abi ni mo no? Basig lain no nagsabot de Sara ba. Oh. Unsay nganong lain mo magkrus pagsabot Basig niya? nagtuon na siya nga uji ko muhata og bili niya. Nayabag na noon. Ako na noon. Nga abi ni mo no. Ay, sa ako sabot ani no. Unsa? Basig sukod kaniya ba. Iya nagibuhat aron sa ingon. Gusto niyang sutaon kon unsay mo bation? Magpakita ka magsilos. Kay kung di ka magpakita ang silos sa iyang gibuhat, basig tuon na siya wa kami higugman niya. Mao ba? Oh, basig mao ni tumong niya. Mao na gibuhat na niya karon. Oh. Kung mauna iyang gipaabot nga akong buhaton, sayop siya. Di ko na mahimo pa eh. Wala na. Konsensya na lang niya. Tara. Naslo na, tara ba? Ha? Smiling pa kayong duha. Kita lagi ko. Rubinatan awang ikuptal taong lubot. Oy, Kuptan. mura gipasuya ang taon ka na taon. Oy, tarawa, tarawa. Puha pa. Puha po, tarawa. Sandi na siya. Sige lang ko, padayo na. Report na ito sa opisina. Ako nang gitawag sa konsyal nga mo report ka. May sugor ba siya nimo? Mati akong report oy, mura gawa man. Ato na kay. Sige, lakaw na. Di na ko mahimo nga makikaway ko. Dili ba ipuloy? Pero, gisakitan ko. Murag kaagi kong do, murag mo do, makagi ko dool nila dahil unsaon ako ni ha. Mulihe-lihe ko bibi. Mulihe ko ops. Hey, Buloy! Ay. Kain si Piolo. Ako day to aso day. Mao ba? Dili siya mo duty? Dili day. Hey, Sarah! Oh, Wato tag mall. Oh, yeah, sure. Okay, ninutro ng salida dito sa sinihan. Tom Cruise. Ganahan ko. Paborito na ko siyang aktor. Action star. bida. Mana na mo sini Desra? Yes, Buloy. Mau ba? Tom Cruise? Perbida no? O si Baby Piolo taon. Okay ra. Okay ra nga mo kuyog siya.
Siya mo yung mag-bodyguard namot ni Robin. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!